Inaawas na kita sa pa. Kadlo. Kalian, kuan nun, surad ang tubig na no? Di ra yun kay. Maklaro pa ito ng tanong, kapili na. Wala pa na kaganina ko. Tanong pa lang na, ya, dira. Oo, nitubo na dyan siya. Dapat kinisin na, oo. Ngayon sila bakwis. Gusto kadlo. Ay, bakwit na sila oh. Nagkuha ng mga Para sunina. bakwit pa sila, no? Kuha ng mga gamit oh. Ano oh, nagkuha na sila gamit. Kana na nag-flashlight ya, tubig na na iyang gitindugan. Dapat dili na wala Asa? kayo pa na dito sa atbang. Ito, wala na, oh. Nakagwapo sa iyang kwan, oh. Wala pa lagi rescue team dito, Dara kana padulong. Asa? Kana. Karon pa? Oh. Makita na mo sila sa ato. Uy, taas na dyan na yung tubig. Na yung mga taga. Grabe, tubo na dyan siya. Kamay na lang dyan kayo, tulay na siya, padulong. Kana murag sa nang murag hagdanan diha. Duha pa lang sila ka buok, kaganiya karon siya na lang isa. Isa na lang. Siguro kung di ni mo undang ang ulan, mga 10 minutes, di na ni makitang tulay. Mga taga rescue. Tara, balhin tayo sa kwan, may nakayama. Ha? Balhin tayo sa may nakayama. Toos na kayo. Oh, ala, daga na kay kahoy. Di. Ama, ba't ako niya mo? Manana tayo sa may nakayama na tulay. Balhin Ano, ta. na di na kaya man tulay. Oh, dito sa Pikas ba? Mas taas na tubig na dito. Asa? Sa may nakayama. Di ko ikadlok. Kasi mo bigay itong tulay dito. Lao, tapos naabot na gud dito ang tubig. Atay, kahadlok. Wala, nagana kayo sila naka-flashlight dito. Kana na pandar kay mga hawa sa sila. Dito sila, taas na dito ang Oh. tubig. Dito daw sa Flying A, ngang itong lalaki ko na. Iba na siya na sa ubos kaya wala na. Sa Isulod ubos? na mga tubig. Asang ubos? May nakayama lagi. Ah? Sa may aplaya, ganyan? Nakayama. Nakayama na tulay ba? Oh, ano pa? Grabe, oh. Asa sila pa yun? Na dito sa tulay. Dito? Uyok, no? Ang tulay. Muyog na ang tulay. Ako yung kahoy ganina, no? Wala nang tubig. Gusto mo pa dito ka na? Shing, oh, sa humawas ni Shing. Naman lapok. Bawa ng lapok na ni. Lapok ako. Nagbalay ka na. Ala ka. Nagsubay balay na ano, eh. Water jug. May mga water jug gani, may mga drum na nga anod. Water jug. Gusto ko ito mga ano. Tapos
dako kay kahoy. Hello? Ito tao. Yun o, lako kay kahoy. Dili sa Digos ra ni diri sa Llanos Hospital ng Kanyos. Oo, pati napataas na siya. Diba, ganina sa ubos pa siya. Sa Llanos niya tititing, sa Kanyos sa tititing. Sa Kanyos ni natulay, ambot lang ka sa Nakayama. Ano, nalapas na mga sa like Nalapas na. Nalapas na dahil. Ay, ang Brian, madali niya ako. Oo, pero report na. O kanan gamay na nagkulang sa dahil ko, malapas na. Kato sa Atbang, nalapas naman. Lapas naman. Nalapas na sa Atbang. Bubong ang tunit ko, kayo ka rin babaw-babaw. Pero nalapas naman sa dahil. Mga water jet na natulog, nakakuhan. Wala na. Usog yan, no? Mga tanawa ko doon. Ganit, kusog na kayo. Tapunan ng dike, oy. Wala, tabunan ng dahil sa Atbang. Oo, tapunan na, oh. Ano na, tubig, oh. Ipot may marig na, may subinda nga ulo. Nga ulo, wala na. Tapos na yung tubigan. Delikado na nga playa. Kana yung flashlight dia. Basketballan na kana nag-flashlight na nay tubig dia. Kusog na manok sa mot. Oo. Ha? Tara. Oh my God, ni kusog na manig samot. Balik lang ni. Tuyok sa takadali. Ganito lang si V. Tuyok sa Ay, ikaw lang, diri, tuyok lang diri. Ah, tamo tuyok. Makayama? Ganyan na. Uy, kadlok uli na mo, uy. Ay, paying, pagbantay-bantay din na, kay taas na og tubig dito sa, ay, kuha na daw ang tubig sa ubos, uy. Naman mi sa tulay na naman mi diri dapita sa kuan. Kay madlok naman sa tulay, kay muuyog man ang tulay. Uli na. Oh my God, oh, kakusog. Kamay na lang, good. Madangkon na nimo ang tulay. Atay. Ayan, oh. Kita mo yun, naga-flashlight. Dili na daw mo. Dili man jud mi motok na kaya makadlok manggod dito no. Pagas lang manggod unta mi. Sa dihang tingala naman mi nga ang tubig perti namang kusuga. Kami pala'y tao sa tulay ganina. Oh my God. Sila bes, balik lang bes, balik bes. Balik bes. Balik lang. Pala uy, tabang. Oh my gosh. Na mga balay dia sa atong nalunupan sa una. Lunupan sa siguro. Lunupan sa atong nga swimming pool. Lagi. Ha.
Terus, oh, baka. Ano, pwede ko bigay na. Balik. Lang yun, ang dahil kre, palapasan yun, pahabugon. Kaya ka maklayaran atong halo, yan, klayaran. Awas mo ito sila, sir. Awas mo ito dito, tumintin. Asa kong manok, siguro nung wala. Wala na dito. Saan? Sa kulungan tanan. Oh, ang mga puti. Ano po? Ano po lang gana? Ako, ihonon to nga, basilan ako, to ako dito. Pato ka mo dito. Kuha, bay, silan. Ang punong kabot, missing na ang isa, hindi maramay nakuha. Patay na isa. Kita Loy. Ano kita? Punong yapon na dito. Ako ang pagkatong dirasa na ko doon ha. Ito. Punong ako. Big. Bilang, tadi. Baklago. Ada gitu, Pak. Awang kobra na kita na patay dire. Sana pa ako si... Dani ko nagpungko man. Kaya ko nga may nagsinaw. Dire kobra na patay. Wala na, tungtong. Nagana na dyan yung ulo niya ba? Tungtong dire ka ba? Ano tungtong na? Ang kobra ba dito?